Kanjina. Iya. Masarap Siya begitu. ko narombog gini. Pamata-mata. Iyo. Pagka saraka ko na lira ko misbeka. Iyo. May nilaka-laka may na ko Gila na bere bambau. Kala kami ke mene iyo. Kala kami sa simbere no mayo ne talo sa timatan mo nakabere. Kampurangan. Iyo. Kala kami na kamunanga. Iyo. Kala kami nan raw. Kala kami nan raw. Raw. Iyo. Sangge ko tunan raw. Nasanalakan bali na mutaw-taw. Wah, balong buto. Iyo. Okay. O tunan raw. Apa sunatyo kaya waki. Oh. Iyo. Tunan raw nangaunang Iyo, sangge ko ka, momo, along alisara. Oya, ule kule kunga sa rusito bilanga na balang na yung usip-usip. Iya. Oya, menguto bilang mo ni. Laka may natambo na kada makin kakwa la ko, long alisara. Sao sinangaw na ni bikani-kani, ako sa tingaw na ni Rarama. Oya, ang gisalotu. Salotu Iyo, tuwe. iyo, oya, ang gisalotu. Suka lustal na tambua, suka talinan raw. Lama rumah ni mode, na koroma ka, ano ko tumayin tala ko yata. Oy. Nabibai ni tabo ko iyo. O kanang elu ba no kotuno mana kenang kasi ano kotuno aki. Oy. Na mo de wake megila ka me da ba irama ka na ki. Sa mama bola ni singa na ko meru sa baraula ka. Tola mayo ni tala nang kasi tenu tu ba kumitu. Ulu lebu ba kumitu. Pasaro ka. Ratu serutana ulu muno no gui serungore na la ko indabule mo ke ko talemendua. La manito bilang ulu tamrewa nga ngidinati ulu. Kampi. Iyo, rusa baraula onde ko sa saro. Tola mo ka tola. Ratu na no gugori na ngulu sara. Ko saro ya. Warong ali sara. Na lenggunene ya sindere ngulu ko ne karo ni tamata ndere ngulu. Ni gua kan gendrom na singa ni ko sa tam tola uno sana ba mate ni gua. O tam ke ba mate na le puni lemba mate ndere ngulu. Lenggunene ngusile besa ndere ngulu na ngona basili tuga uge. Ko ne karo ni tamata. Sama la kasar na kay tutu. Ator sana pa mati. Alakan sa liway talinan raw. Mutula ka mayo, sana pa mati. May musuka at may mutukanya. Iyo. Salakan sa ko kaya. Nangunan salakan kaya, biduruma kanila kalaka. Waya wimbata, nababalangi, kaya talon tatuaw, kaya nalailala, may kondak na na ko. Iyo. Iyo ka lubeni nanjingo way siya. Warung ito na bitalan o, kilalaw na ito na bitalan. Ito TV gila ibita Iyo. ta. Eh. Oka sa manindang sarana kato ka po kaya, kung tagindang ito ako eh. Kaya tatu melaka manira bu medambo na kato. Tapos ngay ruay na ko eh. Simbe sa ko mayo ka ratu. Nangaw nang giwa nga dumirabu. Ginarabu tane tala tau ko. Simber nilo ko manabirabu ka ako sa rabu to waisya. Donu na kato ka bangi. Donu nga ngintara waisya. Ni tala bugi mai. Irangone. Labang ko sa iwalu. Lantarangi. Okor tam kawai tagnar nga ni tala. Tula cantara tu, o sama cawe de tu. Nang onorulang nga mersala ka, mata mo siya. Ito yang pala na ruwa. Iyo, to diyan na ruay. Langit apa na ko ibunan bitu na ko sangge ko mo ka. Saka nga una ko manjubira mo. Lawele cuma ko netala tola bugi mai. Ngara mo siya. Ya, netala noa, tamadala na iwili ni tamatara li rabu ato, li gilano nga siya ato ni tala. La tumbao ay siya kay. Dapat ruwele wira kanang kasyo kay letiti no to mayra. Hey, eda ba? Ratu membula. Nadali ba muto dama goy. La ko ya. Murrealista. Iyo. Lakangi kya nga nasinga. Wakay dabuleu. Iyo. Dapat dabuleu bu sambongi. Tugi lawero ranjini. Tugi okay. Don mo ranjini, ko sa ranjini. Wesya lo bina katukutuku manda. Sama tindi ni tartala. O wesya, wawa kisio datu ako nakaningitemai. Iyo. Dikeno nga o ranjini. Sange ko wesya. Ranjini. Kena ko mengkuwa ko. Sama tyo na tartala. Iyo, ko ni rarawa. Na ko no ko tubo ni tartala no ko tumu ni weao. Ko ni lenga takina kanawa. Ko na ko. Listalo wesya le tukutuku na kay. Ge ko ranjini na ko. Wesya. Que manu buka, meu lei roto que entera na bona antara ko kani. Sama tone tala sange konang kasi. Kwani lendangi era takinga ira. Balete na do nanga uner na ko kora inanraw. Uru kwani lendangi dile ga matumbokala. Era bale da bona ga imbiu.
laka manakei rangi kawi rarama kawayata sakon ang kasenta sum kona kya may chikin ko meti wasen kona lupa ni baba sal ni baba sinuka ruan dua samalum simbere may naway menta sum yambo to mabolang gilikan Saan doon? iyo ando nako mabolang sanggay Musuh-musuh na yan. musuh-musuh na yan orang sanggay buwas Saan? grabe ta sarang may tasir ra Mga busok. Mga busok mas. sanyangi Saan Pinando mo Pinando ka ka. naman. Pinando ka. nawaliw Ay, ito to,